Anya laki din! Itay kapay dito'y salas apo manag na ilay. Apay aya, Di daklatan ang kaskaso, nanang. apay ilay, asino ti pakaburiburam. Anya nga asino ti bagbagayo. Kayat mo kaday, ta ibagak ti mapalpaliiw ko kan ka iti kalabas. Ha? Nakita kayo kin ni Melo idi na minsan nga aldaw, ilay. Nagturong kayo iji kasabaan. Anya? Anya ti narami jo iji kasabaan kin ni Melo, songbatan na. Nanang. Anyat inarami jo iji kasabaan. Awan, nanang. Anya nga awan, nagbayag kayo iji kasabaan. Nanang. Ay, madiday ta nga arami jaw, ilay. Intun kwan, maamuan ni si Mang nga da relasyon nyo kin ni Melo nga asawa na. Milo, mudtoy day ta cellphone mo. Apay nga alam ti cellphone ko. Ited mo kanyak day ta cellphone mo, no kayat mo anasaya at kakanya. Antay bakit? Agasam, cellphone laengan ti igamam nga agmalmalam. Ikamanan iti sabala kay papanan ti panagigam ko iti cellphone. Di lang mabalinain nga game sakmet iti cellphone ko. Kanya games, jaklapat yan. At dalakit di katex mo a babae. Awan, bakit? Awan, bakit? Ha? Bakit tarupam? Talaga, mate. Awan ti babae si Mang, bakit? Jak maramid day ta. Apay nga burido ka, Milaw. Ay, Makadlawa ka. Awan matig iga mamasilpon mo ita. jakon makontak ni Ilay tatang. Makitam? Rimwar mo't laang tipudnaw. A babaem ni Ilay. Agayatak mo tin ni Ilay. Isulap pampanunuta kaon. Ay, sinalbag ka, Milaw. Kasla naglakad ay tar, arami daw. Tatang, Ay, makamo ka. Numaamuan ni si Mang at babaem. Sigurado nga ibadag na dahil ta di pegaro pa. tatang. Ay, kunak mo saan tan nagkita pa dito kasabahan ni Ilay. Urayag ti text mo. Ngam di ka mo ag-text kanyak. Inala nga ron di si Mang ti cellphone ko. Impaglaki din, ta saan ka nag-text kanyak. Saan ka di asaritaan ta asika ti umuna nga ag-text kanyak? Sa bagay. Ay na, kailiw ka una yan, Ilay. Kasta akmat kan ka, Milo. Mailiwak mo kan ka. Ay ayatan ka. I love you. Agmalmalim tan dito kasabahan. Si Mang, Nay, si kamagayam tatang. kasla dapat padaan ma. Win nga rod, urayok ni Milo, tang. Kasta ka day. Nagsapa arimwar ni Milo ngam di mo tin agaw-awid, tatang. Ay, mga makumikum laang iti taltalon. Ha? Makumikum laki di dayay ngagmulmula iti taraw. Anya? Masansan mo tan, ti pa nagkuyog-yukin ni Melo, ilay. Pagkunaan nyo mo't nanang. Palpaliiwak amin agaraw mo, anak ko. Kuha ha, nanang. Kasano numaamuan ni si Mang Daytang aramidan niya? Ibagbagak nga rod ka ni Milo, ada kami laangan ti agdan na, kat panawan na ni si Mang nga asawa na. Anya? Ay ayatak ni Milo, nanang. Saanan ang mabaliwan dit apanagayat ko kenkwana. Naglaing ngamin. Anya ti paglaingan na asasawaw? Kayat ko asawon. Nasamit nga agayat ni Milo, nanang. Anya? Agasam nga Milo. Apa ito nyaw? Kasabaan ti ayuyang yukin ni Ilay. Anya? Nakita kayo di na minsan nga daw iti kasabaan. Ay, shh. Di mo pigsan ti agsa uto nyaw. Ang mga nuad ta sa bali makanggag. Nagsiglat ka matan Milo. At dalangarudan si Mang mo. At dapay Ilay mo. 2 in 1. Anya? Nay, tunyo. Apayan ako ng dayta. Nagsingpat ka kini Milo. Iso amakunak anagasat ni Milo kan ka. Wen, tunyo. Ay ayatak ni Milo. Gaputan nagagat. Sa bagay, nagagit nga agpaisun ni Milo. Nagagit nga agmula. Milo, mapan ka din agmula, ijay taltalon. Uwan bakit? Kunangamin kanyak ni tatang,
Mapan ka agmula ijay taltalon. Isu pagdamdamagan ka. Ha? Anya pa'y timulmulam ijay taltalon lakay. Agduduma. Ay ha? Uwan bakit? Agduduma ti mulmulak iti taltalon. Isu kanayon na iti taltalon. Mayat Anya ti mayat bakit? Nagganas ka di mo laang ti agmula, Milo. Uwan bakit? Nagganas talaga ti agmula iti natang. Nang runa, no apitek ton dagiti bunga na. Ala. Agawa am nga rod ti agmula. Tapno adun to ti apitam, wine. Uwan bakit? Nagmalmalam ka mo, iti balayaw, milaw, saan ka mo tanapan iti talong na nagmula? Adda ka din bagbagayo kini si Mang Tatang. Ha? Nay, ada ayabot timbaga ka ni Simang. Saan ko pa nakasarsarita ti asawam? Adda sa bali kay papanandag iti bagbagana ang mapanak agmula iti taltalon. Agpay sumit, amapan kag mulmula iti taltalon. Saan lang nga taltalon ti pagmulmulam? Nudi kat iti pay kasabaan. Rajak ibagakan ni Simang ti agpaysaw. Dumteng to ti kanito ang matakwatan na ti madingar aramidin yaw kini ilay. Tatang, Apay ngay, Milo. Ita ka lang agparang kanya. kailiw ka na ingamnas kan ti panagan na dilay. Anya ti kahit maasawan. Ang mga no matakwatan ni bakit tutir aramidin ta. No talaga mo't lang ay ayatin nak. Sinaamo ni Simang, tadatan ti agdan na. Saan akas ka rin ti kayat mo mapasamak? No kasta nga rod, di na kay ayatan. Ayayatin ka. Pampanunutok lang, no niya ti posible mapasamak. Anya ti kahit maasawan. Amo ni tatang ko ti relasyon ta. Oray ni nanang ko, naipudnukan ko na ti amin. Anya nga ti aramidin ta ilay. Imbagak mo't din ang panawam laangan ni Simang. Aklunag. Ay ayatek pa lang ti asawak. Anya? Di ka mandanagan, gapo ta ay ayatin ka mahit ilay. Milo. Agtali na ita pala dito kasabahan. Mailiwa ka talaga kan. Wan, Milo. Agtali na ad tapay laang dito'y kasabaan. Ngamin, kailiw kan, Milo. Apay, di mo abaw, ti mapaspasamak, Simang. Amok, tatang. Among milagayam. Apay, di mo ungtan ni Milaw. Saan nga umdas ti panagunget ko kenkwa na tatang? Ha? Ano ti kayat mo asaway? Adda planok nga aramiden, tatang. Anya? Sigurado ang maibabain da adwakan ni Ilay a babae na. Anya? Agsagana da kanyak, tatang. Saan abali, taammo ko no sa dino ti ayuyang da. Simang. Agin sising petak paila ita, tatang. Ngam, addan na bukal a planok. Anya ngay day ta, Simang. Makita yun to, tatang. Sigurado apakaibabay ng dadwa. At dataman na dito kasabahan nga ayuyang ta ilay. Wan, Milo. Dito ilatan kasabahan ti pagsinarakan tatap no awan makakita kadata. Wan. Nasamag na ito lugar. Isong awan makakita kadata. Wan. Ay na, nagpintas ka itangal daw ilay. Nagbanglo ka pa eh. Parakan ka day ta, Milo. Talaga? Wen, parakan ka ti kinapintas ko. Siga lang ti lalaki iti biyag ko. Ay sos, sa dino ngayon ti ayang dagiti kawusta ilay. Awan mat nga agpayson dagiti kawusta. Sino nga itinangala ka dagiti kawusta? Awan mat nadlaw ko a tao. Oray siyak, awan mo't nadlaw ko ngayon masidag a tao. Anya ti aramiden ta, Milo. Saan ta mo tin ang napuputan nga adan nangala iti kawusta. Kasanuta pa yun. Lamu-lamutan nga agawid. Sana mabalin, babainak. Anyang ruti ramiden ta. Siya, tinangala iti kawusyo, Milo. Ilay. Si Mang. Simang, Nagalas tilangayo alamu-lamu dito'y kasabaan. Apo, karuba! Umasidag kayo dito'y! Kitain nyo tilangada dito'y kasabaan! ay, kababain. Amo yung gayam ti agbaen! Kwa, Hoy, si Camilo, sakbay nga agsinata. Daytoy pa'y ti paraken kaka! ay, anday ko, kinuktaram ti, anday, Guguram! Kat manipot ita,
agsinatan, Milo! Ay, pakawanan lang si Mang. Ay, sikat ay ayatay. Ay, di na ko mapanawan. Ay, anay ko. Agdun na kayon iti daytoy ababaem! Ti ammo yung ata, jak ammo adito'y kasabaan ti ayuyang yo! Ay, kababain kayon, adwa! Ay, pakawanan na. Di na kisinsina. Pangasim. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biag, nga inday pinaulwan. Kasabaan! Dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Isagani Yalong Buliser. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Napagad ti si Dayan, ari may. Ay kat pumanaw kan di talamisan, o di mo kaya ti sidaan. Dinilaw ko lang ti si Dayan, kastante ibagam. Siga kumaati nagluto no dilawang matlaang tilutok. Anya kalaki din aya. Madilaw lati. Puston, pumanaw ka di tilamisaan no di mo kaya timangan. Nagadulakit din ti saom aya, salbag ka. Di ka nga ito agunguta. Anya ti kayat mo mapasamak, Ramon. Si ka man. Siyaklaangan ti pumanaw, salbag ka lalaki. Naglain ka nga agdilaw, ngam di mo amo ti agluto. Ay, piman kamot, Remey. Tunggal aga pa kayo kin ni Ramon. Umay ka dito'y balay. Makaumaday jay alalaki. Naglain nga agdilaw. Anyat dinilaw na ay anak ka. Nagapgad ka nung tisidaan alinutok. Anya, day talaang aban ang tinagapaan niya. Wala nang. Naglaing nga agdilaw. Ngam di namot amo ti agluto ti awanan bain alalaki. Ay narimay, nagrabaw arason tinagapaan niya. Mala, agawid ka kiday na nakaw. Taurnosin nyo day ta problema yaw. Ay, diyak kaya ti agawid na nang. Umyan akong diti balayaw. Ingkay aywan ni bakit mau, Ramon. Nagawid man ni balay ni katugangam. Tunggal adda di na magustuhan. Mapanagkamang balay dananang na. Kanayong lata na kastatir aramidin yaw. Inal daw kayo nga agap apa kini Remy. Nagarsagid mo gamin tata. Imbagaklaan apgad tilinuto na. Ay na, nagungutay. Anya? Jak amoy tila dya babae ta naglaka nga agungungay. Rumwar ka dito'y sila'y anak ka. Umay na kan sukunan ti asawam. Manjak, nanang. Day, Ay, diyak kaya ti agawid di balay me. Kagurgurak day jay alalaki. anya, ay rumwar ka kitdayn. Kit agsarita kayong agasawa. Anyamot ng day jay alalaki. Di pa'y lakot agawid. Malamapan kan iti ayan na tagsarita kayo. Apay nga da ka diti balay, Ramon. Di ka din kumurgura, Remy. Agawid tan balay ta. Manjak. Ala na bakit? Agawid tan. Pakawanin na kaon noon niya man tinagbasulak. Che! Anya kalaki din. Ay bakit? Agawid tan tan eh. Mabawan ang jalinuto kasi dahil. Sapay nagimas. Uri anya pa'y tibagbagam. Saan ako nga agawid? Ni bakit ba? Di nakmanagkan? Ha? Kagurgura ka, Ramon. Umay kakid din bakit? Ala, mapit lang nga rod. Tay nakagpakada kanina nang. Santan nga agap-apa bakit, Wan? Ay ayatan ka bakit? Ay ayatin ka mo, Ramon. Happy together tamanen, Wan. Wan lakay. Di na nga ron talikudan Sumango ka kanyak. Apay ayaman nun, Ramon. Kunak man no ay ayatan na mo bakit? Wan mat, ay ayatin ka mat. Sumango ka nga ro din Wanan, aday ta. Ay no. Nagpintas ka talaga, Remy. Salbag ka. Sa mula ibaga na pintasak no adda kayat mo. Ha? Ni, apay nga into pram ti kan kanom, Ramon. Nagadat ti si Dayan alinutong bakit? Anya? Nagadat lang nga ro din, nagalsempay. Ay, buisit ka lalaki. Oray, di ka mangmangan, no yawam tilinuto kasi daan. Ay, di ka kumagungat
Imbagak lang mo't anaadat ti linutom asidain. Buisit ka, lalaki! Naglain ka nga agdilaw. Ngam di mo matamot agluto. Syaklatan ti aglutluto dito'y balay. Ay, di ka aglaw ta nakababain. Mabain ka? Katpud no mati bagbagak? Ha! Pumanawak man langan. Tapno awan ti agluto iti kanam. Anya? Imot mo matanday tabag mo adakkel. Umyan ako dito'y balay yolyo ni ading ko. Siguro, nagapa kayo manan kin ni Bayaw Ramon. Sinalbag da dya lalaki. Uray saan kami ngagkit-kita? Anyat nagapaan nyo ay amanang. Dilawan na amin alutwag. Kunamlan asino akalaingan nga agluto. Dayta lang tinagapaan nyo kin ni Bayaw. Ay, nagbasit abanag. Basta, umyanak dito'y balayo, ading ko. Uray saan kami ngagkit-kita kan ni Ramon. Ay. Nagtalaw manan ni bakit mo, pari Ramon. Uwen pare Osteng. Adda man hindi na nagustuhan ngayon bagak iso nagtalaw man. Nakita kahit nga daimot na takilabag. Napanag ka mang balay ni ipag mo. Uwen pare. Kahit yung kasukunan ani bakit mo. Ay, diyan mo. Panunutok pa yung umo na. Numapang kusukunan mo no saan? Inkalatan sukunan at asawam kat nga road pare. Makitan tao. Ni, si kamat gayam Bayaw Ramon. Uwen, ipaglyon umay ko sukunan ni manang mo. Sumbrag ka Bayaw. Agyaman na ka, ipag. Sige, ay nakayaban ni manang ko iji kusina nga aging inaw. Abay ngay may ka ditoy, Ramon. Umay kasukunan na ba kita agawid tan? Manjak. Anya laki din ibagan. Pakawanan na ko no nyaman tinagbasulak. Agawid ta din. Ornosin tanti problema ta. Tarupam. Uwe na yun. Ibagam latan, tikat mong ibaga. Ay, di nakmanagkan. Kagurgura ka. Umadayo ka. Ni bakit mo? Oh, Di nakagka dita bibig Ramon. Ew. ala, sumurot ka nga ro din kanyak tagawid tan iji balay. Diya kaya ti sumurot kan ka. No way. Umay ka din. Ramon, anya ti raramidam. Agawid ta nga ro din na bakit? Ala, mabit lang nga ro da. Tagpakada ka nilyon nga ading ko. Together agin kayo manan agin di bakit mo pare. Uwen pare Osteng. Napan ko inay ayo di balidalyon nga ipagkaw. Ay, very good no kasta pare. Naglakalaki din na gumurguran ni bakit mo. Jack man na mo itinay di babae. Madilaw labas ay na, gumuran. Kat agkamang mga dagosan kadagiti kakabsat na. Wano, iti inana. Kaslaubing nga ka ay aywan pari Ramon. Ay, wan nga rod pare. No, jakon nagkan. Ay na, saan mo tin asumurot kanyak? Anya? Nasken ka di pa nga agkam tapno sumurot ken ka paray. Uwe na pare. Agad ti pangayayok ken kwa na. Tapno agawid iti balay me. Linabam ka di dagiti badok bakit? Wan lakay, apay aya. Kaslasan mo't ang nalabaan. Adapay larugit na. Anya? Siga ko man ati naglaba? No di mo kaya ti panaglabak? Ne, umingar ka manin bakit? Ibagbagak lang mo't nga dapay larugit na. Naglaing ka nga agdilaw. Agyaman kakit di at alinabak pa'y dagiti lupot mo. Di ka nga rin aglaw, ama. Agsarita ta ko maitinasayaat. Ay, agtalaw akon. Diya kaya ti araramidom kanyak. Sangit ka ba tayo? Apa yan? Ay, parigatin naglauna yan nga agtrabaho dito yung nagtibalay. Naglaing ka pa yung agdilaw. Salbag ka lalaki. Anya? Awan mo't ni Remy dito'y balayo, anak ko. Agmay-may sa kamutain. Kas iti sigod tatang. Nagtalaw manin ni Remy. Ibet na, di dakilabag na. Kahit napanan manin di asawam. Nalabit nga ijay balay dananang na. Wano, ijay balay dalyaw ni akabsat na. Anya? Makauma. Kanayon latan na mabangkusok-sukunain. Anya tikat nasawan, inak manin sukunan itinapanan na. Ayan niya lakit din aya, anak ko. Anya, mutinda dya babae. Ay, panaganaksan iti talaw. Anya?
Tumanalaw to mitawanan bain. Makabanong ka suksukunon. Imot mo manan day ta nagdakkel abag mo, anak ko. Wana nang, saan ako nga gawawid iti balay me. Amuklatan, anagapa kayo manan kini Ramon. Kagurgurak na dyan lalaki, nanang. Kunamlan asino akadalusan. Apay ka di ayamanan, anak ko. Nagrugit ka no, tili na ba akabado na? Amangan no imbaga na laeng day chay, anak ko. Di mo kumaikan iti sa bali akay papanan. Basta, umyan ako dito balay yun, nanang. Saan ako nga gawawid? Sigurado ka? Wana nang, talaga dyan kaya ti agawid. Nungay umay nakasukunan. Ibagayo ang nagsakitak iti kubed. Tapno saanan nga umay ditoy. Anya, Uray jak makitkita na dyan lalaki. Kagurgurang tiawanan bain. nay si kamot gaya ang baraw. Una nang, umay ko kumasukunan ti asawak. Agsakit ka no ti anak ko, Ramon. Anya ka nung iti sakit na? Agsakit ka no iti COVID. Anya? Kilat mo ti pa nagsakit na iti COVID? Wen, Ramon, nasakit ka no pa iti ulo na. Di ka kano umay dito'y balay may takagurguran na ka. Anya laki din ni Remy. Aha, jackpot yan anak COVID. Isang wayawid ko nanang. Bakit? Ay, di nak man aprusan, Ramon. Diyak kaya aton ti agawid. Ala ka din na, bakit? Gawid tan. Di ka din gumurgura. Kagurgura ka. Uray santan nga kitkita. Anya laki din ni bakit? Agawid tan, tanay, adaginatan ko aparagan ka. Anya ti ginatang mo? Baro akawus mo bakit? Agpay sudet nga ibagbagam, Ramon. Wag! Saan lakawas ti ginatang ko aparagan ka? Inggatangan ka pa iti baro nga underwear mo. Mabit lang nga ruda, tay nakagpakada ka ni nanang ko. Bakit? Nakita, hindi magasot iti unog ti bulsak. Anya ti kayat mo asawan, Ramon? Siyak tinangala iti limagasot iti bulsa ti pantalon mo? Anya laki din ni bakit? Jack imbaga asi ka tinangala. Damdamagak lang no nakita. Ayawanan ka itibain, Ramon. Sa anak nagtatakaw. Di ka nga ron agungot na bakit? Dakas ayat agdamag. Nagsakit dahi nga inaramid mo kanyak, Ramon. Pagparparangam ngagtatakawak. Agtalawak langan. Anya. Liman na taon na di nagsinuko ni Ramon dito balayo, nanang. Ay kat naumamat siguro na, nga umay mang suksukon kan ka anak ka. Anya? Uray siya, naumaakmatan iti kastangar aramidam. Ay, nanang. Saan nga iti panang kanunong kin ni Ramon? Sika ti addabasol na, gaputa nakaar-ar sagid ka anak ko. Nanang. Nakunana pa yun kanya kamakisinan kan ka. Tamakirilasyon laengaw iti sabalay. Anya, ay sana mabalinday tananang. Agawid akon, katin nakasarita ni Ramon. Diyak kayat nga isukat nak iti sabali ang babae. Di nak isuksukat iti sabali, lakay. Matayak lakit di numapukaw ka iti biyag ko. Kun kunaklang mo ti agin tatalaw. Anya? Aglamlambingak matlakan ka Isukat kan Remy. Nilakay mo't saan pangasim. Ay ayatan ka. Di nakawiwitan Ay. Pagkawanin nak nga ruden alakay. Agbalbaliw akon. Basta di nak isuksukat iti sabali. Mailiw akon kan ka, Ramon. Wanan bakit? Ay, pakawanan kan. Ay, mayiliwak batan kan ka. Happy together tamanahin. Ala, papagayam! Ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag na intay pinauluan. Happy together! Dito'y drama tayo, anyalaki din. Insura ni Teatina Minisize. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.